Ison maayong adlaw kanyang tanan sa makausap pa. Ano sabi niyong kauban Father Greg Mendez alang sa pagpasabot sa atong mga pagtulon ang Katoliko. Yung naging adlaw atong gihisgutan ang mahitungod sa paghandom sa mga nangamatay nga adunay uban magdalag mga pagkaon, ilimnon, itungtong diha sa mga lubnganan. Ug ato kining gi-explain nga dili kini mao ang pagtulunan sa Simbahang Katoliko. O adunay niingon nga dili ba day kuno na pagtulunan sa Katoliko nga ang mga naghimo niini mga Katoliko man. So maigsoon unas tanan atong ipasabot nga og Katoliko ang naghimo, wala magpasabot nga pagtulunan gyud na sa Simbahang Katoliko. Dili pagtulunan sa Simbahang Katoliko nga ang mga kalag diha sa lubnganan o nagkinahanglan pa sila sa mga pagkaong material. No, giklaro man na sa atong nobena sa mga nangamatay sa pag-ampo o pamisa inyo kaming kahalaran. Walay laing tambal. So mo kini ang atong gihimo. Mao nga atong ipasabot nga ang pagtulunan sa Simbahang Katoliko right after death, ang kalag sa tao moatubang siya sa gitawag og individual or particular judgment. Mao na gipasabot sa Hebreo 9:27 nga mamatay ang matag usa, human sa kamatayon hukom. Mao na nga ang kalag moatubang gyud ngadto sa Ginoo. Matud pa sa Ecclesiastes 12:7, ang lawas mobalik sa abog apan ang espiritu mobalik sa Dios. The soul is the spiritual part sa tao. Mao nga ang mga santos gani, mga martir, nakita ni San Juan dito sa langit, pinadiyag size 9:10, mga kalag sa mga gipang patay, nakigistorya sa Ginoo. So, without judgment, dili mahitabo nga makaadto ang kalag dito sa langit. So, mao nga panahon sa adlaw sa mga nangamatay, Nobyembre 2, dili applicable ang bubutang tag mga pagkaon diha. Kaya dili man na mo'y ilang pagkaon ug dili gyud na pagtulunan. No, mao na nga dunay mga Katoliko naghimo ni ana tingali sa dako nilang kamingaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mao ra ba ni paborito ni tatay kining biko kining bahal. Mao na nga ibutang nila pero kung gibuhat na sa pipila ka mga Katoliko wala magpasabot nga doktrina kana. So hinaut nga inyong nasabtan, makaigsunan o God bless.